Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners, mayong adlaw, mayong gabi ka natong tanan, no? Ang adlaw dahil karong Lunes, February 3, tuig 2025. O karon dahil mga ka-DJ, mag-upload dahil tawag balik o kung ako ang pasultiho, no? Karong adlaw. Ang suwatan po karon pinadaan kini sa usa ka babay nga magpatago lang sa pangan nga Lodi. Bayno, di ta maglangan. Nia ang kun ako ang pasultihon nga ang sender si Lodi. Kini akong problema, bahin ni sa kumbana nga sobra kahambugiro, nga hangtod ang mga personal na kaayong butang ipanghambog pa. Pero araw inyo kay masayra ng akong sugilano, no? Ingnon ko sa pagsugod ini ang tanan. Sikapin mo, pilitin mong tibayan ang iyong puso dahil ikaw ang huhubog sa iyong bukas. Huwag mo sanang akalain na Uy! Naman lagi ka diha. Ganina ka ra diha, wa ka mo duty. Duty man. Unya nga na pa man ka diha. Apil ako nilakaw na ka, uy. Ay, relax lang, good. Maka lang. Bala ka mga. Unya, maputbol kasi mong trabaho, makal patana. Auswagi ng football. Di ba? Manutpik sila siling tukog. Wasa kay bago kung unsa ko, kalakas sa among trabahoan. Manang magkinto yun sila na ako. Mao ba kuya, ano magkinto jud sila? Wag ko pa. Sa ako nang gisulti sa management nga tak-tak kung ka ng tawhana. Ako ka na bang management, ako mo tak-tak-tak na dayon. Sobo di ang bugirua ba ni mo jigo, di man taong ka naliwat, uy. Siyempre, sa akong amahang gwapo. Ayaw na lang diha jigo, mura sa jug ko wa makailas imong amahanda. Nalimot ka silingan na ta ni adto. Kanang imong papa mag-adtuan nas amo adto na magutangan. Ay, kinaadtura man ito dahil, pero karoon, no? Wa na, syempre kay minyo naman ta. Ang ako imo naman mao tingali nay purpose nimo no kung ngano gipakaslan ko nimo no. Wa, kung tao. Ay nalang tani mo jigo. Kung na siya ba? Unha kita na niya, Ikaw ba magpasidaan lang ko nimo ha. Sa managang. Kanang imong hambog ba ug ingon man kanang imong butbot. Pahinahinay na uy. Pag hinahinay. Wa ka kasabot ha. Gihimo ka lang electric fan sa atong mga silingan. Anong taon? Alimot gani sa ila, manawag din na sila sa imungan. Ano malagay? Ikaw lagi himo nilang electric fan. Kay mas nindot kuno ka kay kusog imong hangin. Selong. Sige, panghambog pa. Wa ka mahibawong gitawag na ka sa atong mga silingan og 3D. Unsa na 3D tulok adlaw? 3D electric fan. Abi na kung unsa. Nya. Hoy, kamo ba? Ay mo pagkuyog ni Bitoy ha? Ano man daw? Uy, Standard ba sa to siya? unsay standard? Standard electric fan. Oh. Mao nang ayaw mo pagkuyog. Kay ug magkuyog mong duha, kuyaw mga palid ng mga tao. Makidot! Oh, maayo kay nag-abot na sa ding duha ay. Pasensya na ka na, ha? Ay, kumula ka. Kaning imong tindahan, imuon na niya ning department store. Ay, pastilan. Kapobre biya taon. Kung ako'y mo ingno ng salod, kung ako, buligan lang ko ng sos. Bisag ibuon rin mall. Oh, mall. Oh, wa na. Wa na good taon. Tigo ba? Na sugod ng hangin. Kani kusog pa ning Kristen. Pero hoy, siguruan ninyo ha nga dili lupa ding akong tindahan ha. Wala ka ng salod. Kay kaning yung hangin na ni, mura na nagutot. Ay, Bida utot niya. Waka kay bawa kung kinsay naghimo anang mall og mall official. Ay, pakawaw do. Kay ka na tagiyana, nagludlohod taon na nako nga makatukod silang siya na. Kay, ugwa kumutando. Di na makatukod na do. Bida. Oh. Mga ikaw ay na pagpangatuga-tuga pa. Kay dito ka magsilbi na ko. Ha? Wa pa ka bang tao do?
nga mao'y mo guba sa akong record. Be, klarohon nun eh, tato. Klarohon tani. Unsa ang topic nato, be? Bisan unsa. Bisan ang mga kanang mga taong mga karaan ato na hisgutan lang. Kana da, nindot ni da. Sabi, be, o sa specific topic, yun na to, ani, be. Ay, kanang mga panahon kani adto nga karaang mga tao. Bisan unsa basta karaan. Samot ang pildi na mo daan. Ha? Kay, nay, kanang wala pa ning wala pa ng mga daan, wala na. Kining naunga, maopening karaan, mao ni karaang naunga. Kay, bisan ang artist, maglisod og drawing Ay, ani. tanaw si mong na. Totoo kayo daw, ha? Ha? Murag daghan kay sisi. Ha? Dugay na kinang naunga. Bitaw no, Max. Ay, kanang imong naong ba? Mo ding parat kay kag naong kay gitug ka naman na nagsisi. Kung may isot ka na imong pinakakaraan, no? Naanatan at Biblia. Ay. Abot nagbibliya ay. Maunay pinakakanindot na topic about sa ginuunan. Kana. Sige. Mao mo. Katos Barabas ba? Arip to siya magpangayuan akong load. Luhod, but ranan ko ito. Si Putput. Yung sa man mo pagkaibaw nga Putput to, ha? Pagklaro na. Be, Oy. Ayaw mo pag-away din ha. Pulos na ni binutbut ato. Way maninood ha. Kano ba ang say? Umano ka na siya nga nuro ka ni si tao. Unsay ako. Ay, wa lagi mag-away. Pamutbutaw ning ato ron. Mamauli mo dito sa muka ninyo. Oy, Max. Mas nagtuo ka, bugan ka, ha? Ako, labaw na ko. Tuo nga asa ko kung sibog di mo, no? O sa man, ha? Wara kas kumingking tao na ko sa kambugiro ay tao, no? May na nga akong kapag kambugiro kay honest ba ko? Honest ba? Matinudaan nun. Oh. Usa may nakaanis ni mo? Nga may angkon ka nga, hambugiro ka? Ha? O di naman Mr. pa isulti o ang kuno ni mo sa kadaghanan nga hambugiro ka? Kaya ang tanang imong magipanulti, ha? O tanan imong gibuhat, pulos na hinambog. Busa dili na kinanglan mo sulti, baka sabot ka? Bebe. Magbugbuag tayo. Lakaw, panibat na mo. Way ayo. Way manugo ka nga atong tindahan. Way halin. Panibat mo! Pita. Ug misukol na ako, butang. Kamo ba, nagtuo mong na amoy makuhaan ng kaayuhan na inyong paghinambog, ha? Wa, jigo, uy. Ang resultaan na hinuon, no? Daghan maglagot ninyo. Unya, og naay maglagot ninyo, nga labaw pang turtugok ug utok ninyo, pamusilon uroy mo. Ha? Tungod kinaglagot inyong hinambog. Aw! Langit diretso! Giunsa mo pag siguro nga langit ka, malangit ka. Suod may Nyor Pedro? Hilo na, jigo, ay, hal-hal ka lang. Tirabab to! Sus, kamu tingaling sa tanas. Kay mo man ay hari-hari sa mga bakakon, sa mga but-buton nga sama nimo. Hala, sige, aron kuhaon lang kas imong hari kasi sa tanas, pag hinambog pa, pag binutbut pa. Hala nang Ludi. Nang, lagi panghambog ra ba na ni Noy Jigo dito sa tindahan ni ng salud ay. Nga naman, o sa mayang ipanghambog. Nga ikaw kuno ang pinakagwapa o pinakabuutan nga asawa. Dili pareha sa asawa ni Max nga sige lang kuno pusta sa swerte rin sa way daog-daog. Mao ba? Oo, pero libog lang ko. Uy, unsa may gilib ka nimo? Ingon man ko kakani ato nga dili na patuan ang gisulti ni Jigo kay pulos bot-bot. Dili man sa ingon nga dili tinuod ang tanan niyang gipanulti. Naman say tinuod pod. Sama sa unsa di ay nang. Kana iyang giingon nga buutan ko, kana tinuod man na. Pero iya lang gipasubraan. Nang, Unsa pa man na iyang gipanulti di ay didto di ay. kuan lang ka nang ingon siya, dili ko kuno mahitabo nga makabiya kaniya, kay in love ko kuno kaayo kaniya. Og di yun na siya mag-usab ang iyang batasan nga hambugero kayo, layasan ko ng tawhana. Unya, Basta lagi. Unya, unsa pa may lain niyang gipanulti? ingon lagi siya nga, dili ko ka makabiya niya kay
gawas nga in love kuno kaayo kaniya, magpangita kuno ka sa iyang kuan bunal. Sa? Mama na iyang gipangambog dito. Dako gede ko na siya bunal nang. Buot kita hana uy. Tinuod na nang. Ambot. Ingon pa man ganit siya nga, humanag Jerjer. Ilang tandayon kuno kay ni kaugma. Ano mo nito hana uy? Karon lang yun ka. Unsa pa may iyang laing gisulti? Ingon siya, mura kuno kag mabuang kun magkatilaw ka na sa iya. Unsa? Ha? Amaw ni tawhanan na nagpakauwawan na gyud ko. Karon lang gyud ka. Kanta-kanta pa ay. Katula, taka lang, katron ka. Karon jud ka na akong animala ka. Hoy! Jego! What? Unsa? Unsa ha? Ay kung sigasigahin imong mata ha, Marika. Duol day nako, duol dayon. Dali kay dako kay kagsa nako. Duol. Unsa man siya? Unsa man taong ka, oy? Mga tanay kag unsa ha? Ikaw mo hanggaw kay kasanan ha. Nagpakauwaw ka lang gidako. Ngano man? Unsa ni ka tinuod ang imong gipanabi ha? Nga mabuang ko ng imo kay sobra ka dako ha? Tinuod na, kahilas nimo, mas dako pa man gaya ng kumingkings bata. Nahibaw ka bag unsa ni kada kong kauwawan imong gibuhat ako ha? Mga personal nga butang imong gipanabi. Unsa ka maglasihas pagkatao? Uy, hasta ko giamong pa ko nimo. Ay, sus! Wara ba ganay, oy? Unsa na? Ikaw wala nimo kay baga ka magnaong. Nang unsa man taong ka, oy? Relax lang, go. Di ni madag-relax ha? Kay nauwaw kay ko, lupig pa imong gipost sa Facebook ni. Sige po, wa man na i-post, oy. Unsay wa? Wa bitaw. Wa lagi. Pero mas grabe pa imong gibuhat kay ato yung mga silingan imong gipagsultihan, animal gyud kay kastanan. Ay, no, guna. Gamay rin kayo ng pagka-problema, ha? Gamay ha, gigamihan ka ana nga pwede magkag-ikihan ako ana ha. Very small, right? Pasalamat na kay imo kong asawa. Ug nalain pa kang tao gikihat ana ka do. Aw, may noon. Aw, sa! Ne kara. Ang imo ha. Di ka gyud gani mag-usab anang imong batasan. Magpadayon pag gani ka anang imong pagkahambugiro o pagkabutbuton. Layasan ta ka. Oh, come on. Huwag ko magbinuang ni mo. Sige, ipadayon gyud na. Makita mag yung tatag ani ba? Oh, day. Unsay day? Ay, naginuto na eh. Oh, manay talent na to. Talents imong mata. Kanus agud taon may tabong nga nahimong talent ang pagpanghambog ug pagpamutmut ha kanus alang. Day, abi Basta mo. timan ini ha, magkadungog lang ko chiko. Layasan ta gyud ka, promise. Mao ni akong problema kay bisag giunsa na kog badlong akong bana mo gawas gyud pagkahambugiro o pagkabutbuton. Unsaon ko man ni siya uy? Na kay tambal ani nga pwede lang ipatumar. Mao gini problema nako. Unsa man og kamo ang pasultihon? Ludi. Hello, Ate Fred! Good morning! Good morning, ma'am! Lord, thank you, Lord! Salamat, Lord. Mama Mary, salamat sa mga pag-ampo. Jen! Ate Chichen! Yes, Kuya Alan, Ate Press, good morning, good morning! Mga mama, salamat kayo sa inyong padayon sa pagpalit sa Don Pepe Tablia kay taas ang energy. Happy Permi! Manyang Okay. Diamond Food Trade Incorporated nagbuhat og OBM Special Tasty Fish Cracker ug Paulitos Macaroni Crunch. Mga bata, ay mo kalimot ha. Mo inom yung tag-doon, pipitablia pa doon tayo sa eskwelahan niya. Atong baunor ka ng Paulitos Macaroni Crunch. The best kay di baunor mga bata. At tuhuin ninyo kay nindot yun siya parabuyag lang. Niya kaning ato ang tasty fish cracker. Lamin ni siya sum. Kung mag-chat-chat ha, mo na nindot kayo. Ay, nasa mo palabig yung kaig shot. Tisty lang sad ba? Tisty fish cracker. Mao na nindot kayo. Nya ato ang OBM special mga bata. Nindot na ugum-ugumon samtang magklase ka kay dunag yung kay benepisyo nga madawat diha. Salamat kay ninyo tran. Sa mga tao ni Farmer Kapitan John Ramos nga nagbuhat siyang Miguel Foliar Fertilizer. Good morning ni Muriakap. Og sa tanang mga tao pod ni Kuya Nick Pipito. Salamat kay nimo Kuya Nick Pipito sa imong mga tao nga imo nang gipagamit sa ato ang number 1 nga
coffee ang Said Panyawan Coffee Mix. Mo ni the best kay natong imnon kay kondisyon kay ta panington ta sa tong trabaho niya ng Said Panyawan Coffee Mix. Dunong GR Pipito, good morning nimo diha dong GR Pipito. Basta tulido ha kuya ni Pipito. Unya diha sa atuang Talisay City si Mayor Samsam Golias, Ma'am Rhea Golias, si Vice Mayor Choi Asdar, Ricky Asdar, si Ryan Kangki, Ma'am Casimir Ararao, Kunsihal Lester Daan, Kunsihal Francis Paris, Pari Dave Tulak, sa tanan ni Hariran o ni Vice Mayor, dili Vice Mayor, ato mga amigong Si iso ni Boydot Labelia. Boydok Labelia Ay, o si kalimot. Kunsihal Joel Garganira nga to ang suod kay natong amigo nga dali kay nato maduol anytime gyud sad. Salamat kay ninyong tanan nya Ate Fresh. Okay, og ako sa pasalamatan ang tanan nga nagtumar. Nag-maintain ka doon og Said Panyawan Herbal Capsule, Said Panyawan Herbal Capsule with garlic, Said Panyawan Herbal Capsule with mangosteen. Para sa atong atong high blood, cholesterol, katutaas og sugar. Ayog si piyata pag inom kada adlaw gyud katulos sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, una ka magkaon sa imong pamahaw, inumdaan ang usa ka kapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule. Inig pa ni uto ni mo, maugyapon, usagyapon ka kapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule imong imnon, una ka magkaon sa imong paniudto. Maugyapon ini kagabi sa di pa kamukaon sa imong panihapon, inom na sad kadaan og sa kapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule. Ug alang nato na problema aning kidney ug UTI, ayaw na magkabalaka, ayaw na magkaguol or kahadlok. Tungod kay dunay makatambal, makaayo, makapaalibyo anang atong gibati bahin sa kidney ug UTI, kini mao ang Kogon Herbal Capsule. Kung taas sa gani ang imong creatinine, inom lang sa Kogon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang ka kapsula sa Kogon Herbal Capsule ibang imnon kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimutan lang sa kidney o UTI Kogon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. Sa tanan na mga kaisunan nga migamit sa to ang Said Liniment Oil. Thank you kay inyong tanan kamo ang nagimog number 1 sa tinuod mo tang sa paduot pabaol prakit sa kalawas sa Baricos Benz. Katol kuto sa kabataan ilikay pagita sa tinggi kung mga plasta sa to ang Said Liniment Oil. Unya anhar ta palit sa butika. Katong mga was butika, i-type lang ninyo ang page sa Said Marketing Incorporated. Pagitaan ninyo ang Panyawan Herbal. Inyong makita niya ang tanang mga produkto sa Said Marketing na diha ang atuang Said Liniment Oil. Nga anhara nato ta mapalit sa butika, pero pwede na mo order sa Shopee. Kung layo mo sa butika, Shopee na lang ta. Bam! Hello! Good morning! Sige, okay lang ba? May problema. Murag na busy mo ka diha. Ang kay gibang importante. Alright. Okay. Atong mayong pagpaminaw di ay sa ato ang singa ni Osborne na to kang Ma'am Rose. May paminaw ni Ma'am Rose yan sa Argao with Atty. Atan Villegas ang wingman sabsi Andalis Jewel Unit 4 Barangay Upra Cebu City o Ruben Lagi. Asa tapit inyo to Ruben? O Osborne na to si Budindin diha sa Europe, sa Mr. Dida James sa New Jersey, sa Miss Chirel sa Army Hospital diha sa Colorado, USA. Kaya matod pa nila, salamat sa inyong ipang-upload ng mga drama kay makapaminaw pa kami dere. Thank you. Ayaw ka makalimot ko sa bahan din sa ato ang mga kauban dere sa unsayngan ini. Dinha sa si Ma'am Nading diha sa Tabunok, Ilongos Leyte, si Alfred Radores diha sa Tugipa, Ilongos Leyte, ug si Ma'am Jima Lor diha sa Matapay, Ilongos Leyte. Ayaw ka makalimot sa atong celebrity ko check biyo. So pa, apan usbo na ko ang mutana lang mo sa butika, yung mo pagkatakog pamalit, ana na igisuroy-suroy. Or i-offer ninyo nga na tinuod pure na kanang mao gina genuine ayaw mga tanal man kamo sa butika kaya nga ato ang celebrity coaching beauty soup glutathione ang papaya extract na mo repair kini sa ato mga dead skin ug iwan kon dura kamo blackheads, whiteheads, up katol pugis mag-dry ang inyong skin para kutis artista kutis porcelana younger looking kita tan-awa usab sa ato ang level
said marketing. Thank you. Mga igala, kinintoksin, grabe yung ganing mauni kontrabida. Number 1 nga kontrabida sa tao. Kay kinintoksin, isod sa itong kalawasan, ang daoto na niya, ang atong mga blood cells. Ini kadaot sa atong blood cells, diba, sakit ang cancer, diabetes, hypertension, arthritis, heart disease, uban pa kay mo lapot pan mo sticky ang atong dugo. Maunang masakit ang mga inana, constipated ka, o gingon man kini atong kidney problem. Mao gini siya ang daoton sa toxin. Kundi na ni mo kwaon. Unya, gusto kang mawagtang ng mga toxin sa imong kalawasan, inom yung kag G-Detox Plus Herbal Capsule. Kay mao gini number 1 nga mo flush out sa tuwang toxin nga nagpundo diha nga daghan na kayo. Unya, sayon ra ba kaya to maginuman ning G-Detox? Usara kapsula. Usa ka oras sa di pa kamukaon, pwede nimo isagol sa imong maintenance. Di ba ka mo overdose sa niyo, amni side effects. Unya, kung doon na kay balatian, usa ngadto sa duha ka kapsula, usa ka oras sa di pa kamukaon katulo sa usa ka adlaw. Buntag udto hapon, pero imnan gyud nato 8 ngadto sa 12 ka basong tubig matag adlaw. Busa kung gusto kang mawagtang ka mga toxin sa imong kalawasan, ang mainungdan sa atong balatian karon ligon gyud kanunay atong vital organs, inom gyud ka matag adlaw og G-Detox Plus Herbal Capsule. Ang pinakakusog kay number 1 kini mo tangtang sa toxin sa tuang kalawasan. Ati Pres? Okay, ang sendo dato kadong adlaw. At ato sinder ati Pres kaning Si? sinday Lodi. Ludi. Oh, simple man kani iyang problema. Yang problema nga naman. Iyang bana nga butbuton kayo. Oh. Tanang mga istorya puros butbut. Mao ning lagot oo. kay sa ati Pres. Iya ni gipalayas iyang bana taon. Iya sa na kina iya no kanang Oh, butbuton butbuton kayo. Tanan gyud kayo sa ayaw lang gyud ko. Ay lang gud na di ginuta dai na ang katapusan niyang istorya. Ay lang na di ginuta dai. Mao man akong talent ko ron niya. Talent si mo bata kanu sa bitabo nga mahimo talent ang pagpaghambog, pagpamutbot. Kanu ka? Yan, kinaiya pod. Oh, tinuman Kinaiya. ha? Makadungog bagali ko Jigo. Di pa rin Jigo Castro. Amigo man na to. Layawan ta na. Lawayan tika ha, promise. Lawayan tika. lawayan? Kada ba ang murag ludan siguro? Kadungog ba? Unya to. Layawan. Layasan! Layawan mo ging kasuwat. Lawayan. Ibuong ko. Abi ba ka nang mo sign siya more at impress ba niya ang lawayan. Layasan di ay. Layasan. Maon na diha ang problema Unya? tao siya. Ano yan ba na ba? Kung saan yung pangutana diha ba? Ano ang problema Ang siya? kani importante ko ning panagsinabtanay sa magtiayon. kana. Labi na karong nini pag-record ato nga nagsingabot na ang ni atas panahon sa Misa de Gallo. Kay kani pag-record nato 16 man ta sa December. Aha. Kung ari ka diri sa panultihon 12 verse 18. Ang pagpatakag sulti makahimog lalom nga samad sama sa espada. Aha. Apan ang mga pulong nga maalamon makaalim sa mga samad. Kung ari po ka diri sa Isaías 32 versikulo 6. Gingon diri ay Kay ang sulti sa buang-buang pulos walay hinungdan ug dautan siya nga laraw. Ang iyang buhat ug sulti pulos pagbugal-bugal sa Ginoo. Aha. Wala niya pakana ang gigutom o painuma ang giuhaw. Sa ato ba, puro kadaot ang iyang mga intensyon, Lan. Aha. Lude, isip ikaw may pares, ikaw may asawa, ikaw may kauban, pantunon ko mo na imong bana. Ayaw gyud pala ani, kag magdahan ang iyang kinaiya, dili maayo, labi nagnaaka mo mga anak, ingon niya nga, kinsa ng anak ng Rani, kabuutan sa, para siya, anak ng Lude, liwat ang bana. No? Kinsa ng anak ni Randy, kabuutan. Pilay uyab, umpat. Kadagan ko. Kinsa man ang anak? Huwag amahan. Bayot! 8 ko rin sa 8. Paritis ko. Ano, Lodi, kaya nga, ang importante, mahinom doon bitang gulat no ni atong pag-record na to karon katong breaking news nga duha ka anak ug usa ka asawa record na to nga gibalita nga attorney grabe kay to ni ato pag-record karon gipusil niya yang asawa manablan lang ta siguro to siya bam ang iyang tuyo ato bam no sa ako una hotdo niya yung pamilya ini kamatay sa iyang pamilya maghikog to siya pero wa niya tuyo kay kuan tapsingan lang iyang mga anak taon
Nag-atake siya. Siya mo nag-atake. Ang unsay ngan ini, ang kadto nadungog na ako sa charismatic nga healing seminar. Gingon lagi kay makonsider man nato na sakit kay putol man pikas ti ilan niya kani suspect lan. Gingon lagi dito nga kung masakit ikaw, kay pung pa sa anak bisag yun ana ilang papa pero maayo jud kay batasan ilang papa murag naburido ilang sukad nga siya dili na makalarga sa abroad. Kay ani ni ana gani kuno ni papa kausa nga suri nak nga wa kuno wa ko kapatiwas na mong eskwela mo ingon siya nga bisag unsa kuno ka salbahes ilang papa dili gyud siya kaingon nga muna kay No, nya ang iyar bang usa ka anak ba lumargahay ra ba to, di ba? Ugma, umalarga ta sa abroad. Lagi. Apan mo lagi gulat, ang masakit kuno tao matupat ng healing seminar, kung masakit kita, dili siya punishment, kung dili a calling. Pero kung ingon kag calling yun sa death, kung masakit kita nga mamatay kita, nga to kuno misyon adto padayonon sa langit. Pero kung masakit kita nga dili kita mamatay, it is a calling, anhi ang ato mga may buhat ipadayon sa kalibutan. Ana. May man lang si Mao na nga mo palit ko kag slat ni Father Luciano Obod. May man na si para Rani, na- kini aman siya gitawag og true religion. Ano? Uy, ang award ugma ha, awarding ra ugma, Charles. Og mao to kung ingon inday nga pantunan gini mong bana kay aron sa ingon dunay kahusan yung pag. Bam, ikaw ba mo award mo gyud ka? Di ba? Ugma, mga award mo kasi mga tao. Wa pa gyud ka kasuway nga ni award ka diri sa speakers recording no kani sa side ba. May Ay, award nga fake man ang iyang award. Katong yung best actor niya si Sir Ariel Moy Spinner. Mao na best actor. Doon ang gani best actor niya nga sound man. Padayon ba sige ba? Inday kanang badlunga ganay mong banaw niya sa ako nang gingon kining atong gipangbasa dire kay wala gyud ayong ikadulot. Way kada. Way yung way katag bay katag. kayuhan. Importante manggod sa managtiayo na ang pagsinabtanay. Pero ang ako lang bilibad ani sa diyang bana bam kay dili ba kay hingaway iya but-but ra gid iya. Pamut-but ra gid iya. Wa man ay kaso kung but-but ra. Oh, kanang hambog-hambog. Basta kay nahibaw ka nga but-buton ay nagtuo. Di ba? Lisaw na kanang kay baw ka but-buton yun siya. Mutubag mo na ikati. Fresh mo ka. Sus, dito na di barko ni Agi. Pagtingog sa barko, buot mo. Naon mo na sa una. Karoon ay, sus, di ay na Nahibaw naginaw ka, na nabut-buton ng tawana. Di, nahibaw ka ay nalagtuo. Ay, nalagtuo. Ay, tubig. Manabito kung sa kuan pa sa ko pang mama kanang basi komedya to iya dang tinuod. Uy, nanapod. Oo. Sa ato pa kung butbuton ate press pananglitan og ikasugat mo ng laki nga butbuton og moingon siya nga love sa nimo dili kay kakatuo kay butbuton man ni siya. Ina na to, but-but. Buot mo. Og ako kuno ingon na nagulyat no. Ano niya? Oo nga kan love na may bago na ko admire ron sa Facebook. Kahapon yung adlaw, nakadawat ko siyang mensahe. Ingon siya ko, musulti ko ni mo sa tinuod na kong gibati mo to, ka? Ingon siya, ana. Akong giingnan nga kanang nang, unyara ta mag-storya na dong. Kaya paglitang, unyara ta mag-storya na dong, dili din sa phone, sa personal, gyud. Kaya panglitang, magkaatubang namin, ako yung ingnon, dong, nag-edad akong 72, wadyo ko kamatikod nga, doon na laki na higugman ako. Naluoy, noon. Asa to pa, Niingog yun siya ba, mga I love you, babina niya. kanang boyfriend ka ron, di ka mo to nga love kanya. Ako niliti ko mingon nga higugma kay di na may tabo nga ang laki mahigugma og bayot. Pero mingon kag luoy ug imong sabton ang kaluoy nagdagod gyapon og gugma. Tina, gugma. gamay Pero lang. ba, ano mang naay mga lalaki yung pagkasalog bayot, be? Bayot sa daoy. Dili oy nasa na ilay. Lahis, uy. Nasa na ilay Ang tuyo. lagi, nagyo na dugo nga pagka, na tendency nga, bayot po na. Di ba? Dili ka pagkasal, uy, kung lati dyan ka nga tinuod. Dili, uy. Na gawas sa daan Tingali natin. makig-live-in, makig-uyab ka, pero kasal, dili, uy. Pero gawas ana Ambot natin. lang ka, no? Gawas og babae, ati pres, no? Amo ra gyapon istorya ha. Ha? Murag dili kayo, murag hilas. Kay, Pero, Ha? Murag pero hilas ilan ba? na lagi kung panalitan, pareha gapon kung babae nga makikuan, murag doon na gapon ay gamay May nga. pakalakin on sa tiya. Pagkalaki doon. Oo. Inanapot. Pero ang ako nila masabtan, nasimang naman natin istorya, no? Sige. Ako nila masabtan kung ang babae
kung ang lalaki Laki? o bayot, usay ang laki, doon lang yung giapa sa bayot, panlitan, Oo, naa. financial. Naa, Ang gyud. dilo ko masabtan, kung babae o tumboy, kayo saya, ang babae may mo gasto sa Gasto? tumboy, nalipot Oo ba? ko. Uy, di tingali. Labi na Uy. kay blackmail. Labi na- Aga na ako ni blackmail Oo. mo nga. Oy, ako ni pakita ang imong nude nga picture, no, di ba? Kana tingali pero ug kuan lang di tingali. Uy. Balik ta. Okay, balik ta. Ay, Inday. balik ba? May balik. Sige. Sige. Sa taguli. Ingulog siya gihapon. Ingulog siya gahapon. Kung mutuo ba siya gisulti niya yung gibati nga rin ako. Oh, yan, yan. Yan sa mo. Ang kung tanaw sa kadako ng iya. Yung gibati ba? Salamat ako na agad dito naman doon. Kuna ko ang puzzle, tiho. Ug salamat kayo no mga ka-DJ, mga ka-listeners na humana jud ako kung ako ang pasultihon karong adlaw. Ug salamat kayo mga ka-DJ no mga ka-listeners sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.